Krisis sa tubig ang gikabalak-an sa Cagayan de Oro City kung ugaling dayonon sa pinakadakong supplier og tubig sa Cagayan de Oro City Water District ang dili pag-supply og tubig. Ang tinubdan niini ang giingong kapin 400 billion pesos kuno nga utang sa COWD. Ani ang report. February 29 ning tuiga, gipadala sa Cagayan de Oro Bulk Water Supplier Incorporated o COBI ang Notice of Disconnection sa buhatan sa Cagayan de Oro City Water District ug Office of the City Mayor. Nakalatid dinhi ang giingong utang o payables sa COWD nga moabot na sa sobra 426 million pesos. Matod sa COBI, dako pa ang balanse sa COWD sa ilang mga bayronon gikan tuig 2021 hantod ning kasamtangang tuig. Kini gumikan kuno sa wala pagsunod sa COWD sa gitaganang water rate per cubic meter subay sa ilang kontrata nga nasabutan niadtong tuig 2018. Tuig 2021 hangtod December 2023, 16 pesos og 60 centavos per cubic meter lang ang ginabayad sa COWD nga unta ana-ana sa 20 pesos og 57 centavos per cubic meter ang ilang balayronon. Karon 2024, ana-ana sa 24 pesos and 19 centavos per cubic meter ang rate nga ginasingil sa COBI sa COWD. Apan sa kabahin sa COWD, wala matod pa sila'y utang sa mong supplier. Matod ni Engineer Antonio Young, ang kasamtangang Division Manager sa COWD, nga niadtong 2021, nagpasa og resolution ang Board of Directors nga wala giila ang pagtaas sa singil sa COBI. Nag-invoke sila og force majeure kay kung matungmudumduman during that time na may COVID-19 pandemic. So nag-invoke sila og force majeure, not acknowledging the increase kay kabalo man ta kung unsa ang impact sa COVID-19 dili lang sa water district but the entire world man. Ilang gibarugan nga wala sila'y nalapas sa kontrata tali sa COBI. Let's follow what's written in the contract nga dispute resolution, ang disputed amount which is 1660, gi-agreement mi ana among bayaran continuously. Among gabayaran monthly, we're paying about almost 40 million sa among tubig nga ka-receive. But the disputed amount, let's go to the process of resolving this. Wala pa'y pahayag ang COBI labot sa laraw nga ipailawom sa arbitration ang wala pagkasinabtanay tali COWD. Sanglit, dakong perwisyo gayod ang mahitabo sa tibok Cagayan de Oro City o galing undangon sa COBI ang pag-supply og tubig. Magpatawag og special committee hearing ang City Council aron mahisgutan ang solusyon sa problema. Taas kayo ang proseso kay kabalot ta ato ning kapanlimbasugan kay water is life. Ito importante kay kayo ni. Nasa iyo nang ka unprecedented ni kay nalaging hulga ni Kubi nga utlan lagi tagkutay sa tubig. Na ilan na nga problema kung gusto manggaling ni Kubi nga putlan ta pero unaon nila ang katawhan magalburutog yun. Hinoon dugang sab sa Water District nga ugaling mahinayon gyud ang pagputol sa supply sa tubig gikan sa COBI. Karon pa lang, aduna na sila'y mga lakang nga ginahimo sama sa pag-survey sa uban pang mga water supplier nga pwede nilang kakuhaan og supply sa tubig. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.